Kanyang oras magtuon na punta sa pulong sa Ginoo. Og dinhi ta mamalandong sa Psalms 100 verse 2. Serve the Lord with gladness, come before His presence with singing. Ang atong topic karon nga atong pagatun-an, mga benepisyo o the benefits of serving God. Unsa mga benepisyo nga atong madawat kung kita mag-alagad sa Ginoo? Number 1, God's provision. Mo gina ang saad sa Ginoo kung kita mo alagad niya. Kaingon dia sa Matthew 6:33, but seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Panalanginan ta sa Ginoo kung kita mo alagad sa atong Dios. Ikaduha nga benepisyo nga gisaad sa Ginoo kung kita mo alagad niya, kalinaw. Sa tinuod lang bisan pag-unsa nimo kadato nining kalibutana. Pero kung ang Ginoo dili maghatag natog kalinaw, wala gyud ta. Igsoon bisag wala tay kwarta, kung natay kalinaw, dako na kayo ng kalipay. Ug nga atong makita wala gyud lain nga makahatag og kalinaw sa atong kinabuhi gawas ng gyud sa atong Ginoo. According siyang pulong sa Philippians chapter 4, 6 and 7. Ang Ginoo ra gyud ang makahatag og kalinaw sa atong kinabuhi. Ikatulo nga atong makita nga benepisyo kung kita mo alagad sa Ginoo, divine protection. Ang atong mahimong example no si Daniel. Ang usa ka hari naghimo og balaod nga bawal gyud magsimba sa Ginoo, bawal magampo sa Ginoo. Ug kutob sa ilang makita nga moalagad sa Ginoo, mosimba sa Ginoo ug magampo sa Ginoo, ilang hukman sa kamatayon dito sa langob sa leon. Ug nahitabo gyud sa kinabuhi ni Daniel. Pero wala gyud nagpatinag si Daniel ibabaw sa sitwasyon, nagampo siya sa Ginoo, nag-alagad siya sa Ginoo, og nahukman gyud siya og gitagak siya dito sa langob sa leon. Pero salamat sa God's protection no. Ang Ginoo nagprotekta niya og tinuod man bisan tuod si Daniel gitagak sa langob sa leon, pero bisag usa na lang ka tila sa usa ka lion wala gyud ma-experience sa kinabuhi ni Daniel. Og sa pagkabuntag gitan-aw nila si Daniel og wala gyud tatsa si Daniel. Kung makita nato no nga ang Ginoo mo hatag gyud sa God's protection sa matag usa kanato kung kita mo alagad sa Ginoo. Dakan mahigayon nga apit ta madisgrasya, dakan mga higayon nga nakalisod ta, pero salamat sa protection ug sa guidance nga kanunay nga gihatag sa Ginoo sa atong kinabuhi. Mao na no nga atong gitun-an karon kung kita mo alagad sa Ginoo, naagyoy gitawag nga benepisyo kung kita mo serve sa atong Ginoo. Ug I hope na kini nga mensahe makahatag kini og pagpahinumdom nato nga unta makahatag kini og kadasig usab sa atong pagpangalagad sa Ginoo. Maayong hapon.